Okay lang ka diha. Na, okay lang ka diha. Unsa? Unsa wingon? Okay lang ka? Okay. Ang paghatag sa anak o kalipay, inubanan sa diskarte silang mga ginikanan. Kay kung low budget lang ang iskutan, amo tayo ng pangitaan o pamaagi. At turami sa chimol, balag walay paliton, ang importante, napasakay o nagtuyok-tuyok na mo siya gamit ang cart sa groceryhan. Simpleng idea nga amo nauna-hunaan nga dili angay bayran og sapi, kay nakita namo nga nalingnaw siya pag-ayo. Simpleng mga butang, dili buot pasabot nga ginatipid namo siya. Kundi, ginapakita namo sa iya nga kontento mi sa unsay naa sa amo karon. Ang importante nga malipayon mi nga nag-uban.